Sa karera ko nga sa daghan giniapil sa paglahutay ang problema ra kay ang mga litag. Oo man magdali mo sa kang level, pero magpabilin ko sa lane masutos ka og galing mo setup. Daghan magbabag dirig bangil nga makalangan sa undagan para I'll just always keep my head up. Kayo lumbaanay ni ang karir, doko sa rabaya ka sa kuang pit stop. Ako nang gitarong mo na akong gear, primera klase gipakita ang kakusog na mo segunda. Gitrisira ako ang dagan, bahalag dili makakwarta. Wala gani na numbaling sa pagkinta o pagsiksta, kay way manual ni ang clutch player, do akong tumong ra kay Musaka. Kung ako'y labot na kauna na Musaka, kung imong tama sa mas breaks, daw kadaan sa karera kayang duwa dili guba pero perminti pong ma-fix, di magsilbi inyong tricks. O pabura nagpaka-chicks, mura ra gisago lang coke sa 4 kantos, boss sayop kay pagka-mix. Ha? Feeling number 1 yang buang, murag tanduay ram. Pero para na ako, dali ra kayo na mapapas. Kay dala na ko malasyerto tequila, mahalin raning nila, ug ang taste nila pang world class. Mas buto panis gibundak, sulit kaayong amats, karon ang chika ni Paak, ug gidawat ang hanggat na kong 1 bats. Ha? Karon pakitaan kag hinubog nga kapraning, dong ayaw sig pinating. Gitagaag dagang hard shots, gipatilaw og kulating, tay sa primera, 4 kantos, tanduay, tequila, kulating. Nahingwag ang gilagi sa limnon. Ug wag itaon mo nakasbat. Nga nahunong kay nalipong na naluros gipasyat.